Poultry sa may barangay Mactan o pigiri sa barangay Pahak, Lapu-Lapu City, gipasadaran sa city government tungod kay way mga business permit. Si Luan Berondina sa report. Nangunay na sa pagtunol si Mayor Jonard Ahong Chan sa closure order tungod sa padayong pag-operate sa poultry farm sa May Camaria, Barangay Mactan. Napadada na og cease and desist order ang MDR Egg Trading niadtong Setyembre 16 og notice to comply sa Oktubre 18. Gibitayan na gani kini og closure order pagka Oktubre 24. Apan daw gibaliwala lang kini sa tag-iya. Emosyonal nga nagpakiluoy ang tag-iya ni ini nga hatagan og lugway. Grabe ako pasensya nga gihatag sa imuha, no? Taas kay gigayon nga gihatag. Nya, mabot ang ilan nga gusto gid mo nga mari ni diri nga. Pasayloan ko nga, ingon nakabayulit ko sa balaod, pero ako mayor di ko gusto mong bayulit sa balaod sa Lapu-Lapu, kaya nainegosyo. Di ko gusto, pero pagkangalan sa manok na nawa ko kasabot nga ang nag-expect magagawa ang trading, apil naman daw sa manok. Gilugwayan siya hangtod og mga adlaw nga mahipos ang tanang manok ug mabalhin sa laing dapit. Samtang laing closure order ang gitunol sa mayor ni ining Henry Piggery nga napadada na usab og citation ticket sa miaging tuig tungod sa gaseous waste pollution. Mga mulupyo may reklamo tungod kay ang Piggery nahimutang sa residential area. Napadada na kini og citation ticket niadtong Hulyo 10 ug Nobyembre 11 ug notice to comply pagka Nobyembre 14. Apan padayon gihapon ang pag-operate. Kung di mo gusto nga ako ning paglakan, kuhaon ninyo kay bawang tag-iya, ipakuha karon ang baboy ng paabot ni. Kaya wa man sad ko ikuha na kani mo ni last na ko na receive pero kaning uban ana wala na ko ikuha na mayor kay kasagaran sige ra mo guna sila galakaw so wala jud ko kabalo sa sad kay mga kuan ana. Nahinabi sa mayor ang tag-iya sa Piggery pinaagi sa telepono ug misaad kini nga karong adlaw hipuso na niya ang mga buhing baboy ug ipamaligya dayon. Gawas ni ining piggery og poultry nga gipasiradan karon sa mayor, laing duha pa ka mga piggery sa Mactan ug Marigondon ang gikatakdang pasiradan sa mayor sa musunod nga mga adlaw. Wala tay gipili bisan kinsa, makumpare man, maamigo man, basta wa ka nakabiolate ka sa syudad sa Lapu-Lapu, sirad-an gyud tika. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisda.